Amen. Lipay tangani ata karong hapon alang sa pulong sa Ginoo og sa ako nagikasulti atong ipadayon maigsuon agig sumpay sa atong pagtuon sa milabay Domingo. May kalabot, may tungod sa atong pagkinabuhi o paglakaw diha sa kabubuton sa Dios. Mao ning labing may hinungdanon maigsuon sa matag usa nga magkaplagan kitang naglakaw diha sa iyahang kabubuton tungod kay ang Ginoo buot mo panalangin kanato, mugiya kanato ug mohatod kanato diha gayud sa kadaugan, kalampusan sa atong mga kinabuhi. Mao nga atong natun-an sa milabay Domingo nga duna siya'y kabubuton, duna siya'y katuyuan o plano alang kanato sa Jeremiah 29 ato na tun-an maigsuon at milabay Domingo nga dunay blueprint ang Dios sa ato makinabuhi. Dunay gilatid maigsuon nga design ang Dios sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. O nagpasalamat ko nga dunay unique nga design ang Dios sa matag usa kanato. Siguro dili parehas ang kada usa kanato sumala sa dibuho sa Dios, sa design sa Ginoo. Mura magbalay nga doon na may igsuoy true story, doon na po'y bungalow type, klasik-klasik nga mga design may igsuon. Maingon man usab ang kinabuhi nato, dili parehas. Doon na may igsuoy nagkalain-lain nga disenyo nga gilatid sa Dios, gidesign sa Dios alang sa usag-usa kanato. Apan makasiguro ta nga kung ang Diyos mao'y mag-design o magdibuho sa kinabuhi, maigsuon, matahom kayod ang kinabuhi. Amen. Hallelujah. Siya mao'y master architect, master engineer, maigsuon. Dili gud siya masayop. Dili siya maigsuon, second class nga engineer. But pasabot, kung siya mao'y magdibuho o mag-design, perfect yun, hingpit ang iyang dibuho alang sa imong kinabuhi. Mao nga balikon nako maigsuon nga maglakaw kita sibo og diha gayud maigsuon sa kabubuton sa Dios. Sa Roma 8:28 pasiunang mga bersikulo 29 nag-ingon din maigsuon, we are assured and know that God being a partner in their labor, all things work together and are fitting into a plan. Ang tanang butang maigsuon kini siya nasibo gayo diha sa plano. Alright. So, kung dunay plano, ang tanan maigsuon nga magbudlay alang sa maong plano maigsuon kinahanglan gayud masibo sumala according to the plan. Hallelujah. Mao na nga ang Ginoo o kita maigsuon partner sa kinabuhi or partner sa plano sa Dios alang kanato, no? Dunay struggle sa maigsuon sa kinabuhi may tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Dunay record sa Bible, daghang mga record sukad pa sa sinugdanang tao sa Biblia maigsuon. Dunay kalisod, dunay maigsuon struggle sa mga tao mahitungod sa pagsunod sa iyang pagbulutan. Bisan gani si Adan, ang unang tao nga nakadungog yun maigsuon sa audible voice sa Dios. Siya maigsuon dili lang parehas karon nga o sa Old Testament, sa New Testament nga makigsulti ang Dios pinaaging propeta or makigsulti ang Dios pinaaging mga apostoles o manulunda. Apan sa panahon ni Adan ug ni Eva, ang Dios nakigsulti kaniya face to face, meaning kuang gyud maigsuon dili second voice or second nga pagsulti maigsuon kundi direct gayud nabati niya ang pulong sa Dios. Pero ato nakita maigsuon nga bisag direkta nakadungog siya og nahibaw siya nga ang Dios nagsulti niya, ato nakita nga naglisod gyud si Adan maigsuon pagsunod sa kabubuton sa Dios. Napakyas gyud si Adan. Mao nga makaingon ta usahay dili sayon maigsuon ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Dunay kalisdanan. Like for instance, maigsoon ang mga katawhan sa Dios, ang Israel, sa diha nga ang Dios nakigsulti kanila pinaagi kang Moses nga dalhon sila ngadto sa yutang saad
ang mga katauhan sa Dios maigsuon ato nakita nga murag nagdumili sila or baka maigsuon murag wa gyud nila hatagi kabugat o importansya ang kabubuton sa Dios alang kanila. Dili gusto sa Dios magpabilin sila sa Ehipto. Dili gusto sa Dios magpabilin sila ngadto sa yuta, sa kalisdanan, sa dapit maigsuon, sa kasakitan o mga pag-antos. Gusto sa Dios nga makatagamtam sila og kahayahay, makatagamtam sila maigsuon og kalipay sa kinabuhi. Pero tanawa, ingon sa Bible, kining mga tao maigsuon nga gikan sa Ehipto, walay usa gawas kang Huswi o kang Kalib maigsuon. Nakasulod sa kabubuton sa Dios. Nakasulod maigsuon sa yutang saad nga mao'y kabubuton sa Dios ni adtong almost 2 million ka mga tao maigsoon. Out of 2 million maigsoon, duha ra gyud ang naka-enjoy sa kabubuton sa Dios alang kanila. So subo kay pumaladungon ang ratio hilabihan kadako maigsoon 1:1 million. So makaingon ta usahay sa mga Kristohanon ka kanato dinhi maigsoon nang kinabuhi hatad sibo sa kabubuton sa Dios. Hallelujah. Si Moses, ato nakita mison, dunay mga butang sa iyang kinabuhi nga iyang gisupak ang kabubuton sa Dios. Si Abraham, nahibaw ta maigsoon nga gitawag siya sa Dios aron mahimong amahan sa mga kanasuran. Pero nakita nato nga iyang gisupak ang kabubuton sa Dios. Mikuha siya maigsoon sa iyang maid ug unya maigsoon sa unahuna nga basig masipyat ang Dios sa iyang plano og naghimo siya sa iyang kaugalingong tuyo og plano maigsoon iyang gidulugan ang iyang maid ug unya nag-anak siya maigsoon kay Ismael nga hangtod karon nahimo hinong suliran og problema maigsoon sa nasod ug mga kanasuran mo nang dili gid sayon ako maigsoon gisulti kaninyo mo nang dili sa Biblia partnership maigsoon ang will of God bisan si Jesus nakita nato si Jesus maigsoon hilabihan gyud ka lisod, struggle gid siya maigsoon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. O dito gani sa garden sa Getsemani, nagampo pagid siya nga kung mahimo amahan ipalabay kining imong kabubuton. Kung mahimo amahan ipalabay kining imong katuyuan sa akong kinabuhi. Ipalabay ang cross, ipalabay ang kasakitan, ipalabay ang tanan nga iyang latason maigsoon ngadto sa plano sa Dios katuyuan sa Dios kaniya. Kaya ang tuyo sa Dios kaniya mao gayud maigsuon ang cross, ang kamatayon, ang makauulaw nga kamatayon sa cross. Pero mo lagi hing bargate siya, hinhangyo siya kung mahimo. But pasabot do nag-struggle maigsuon sa sud sa kinabuhi sa tao sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kanato karong gabi nagtuo ko nga dili gid sayon. No, mapastor ka, leader ka sa church, o baka yanong membro sa simbahan, dili gid maigsuon sayon. Doon nagyoy maigsuon struggle sa sud nato aron ato maigsuon matuman ang kabubuton sa Ginoo. So, ang Dios maigsuon nakig-partner kanato. Matong ingon dinhi maigsuon God being a partner in our labor. Ang Dios maigsuon mao'y atong kauban, siya mo'y ato may isong co-worker, siya mo'y ato may isong kauban, diha may igsuon sa kabubuton, aron matuman ang kabubuton sa Dios alang kanato. And then, ingon din all things work together and are fitting into a plan. Alright? So, ang atong mga buhaton may igsuon, kinahanglan sibo gayod sa kabubuton sa Dios. Dunay kabubuton ang Dios. Kung kita maigsuon musimang sa kabubuton sa Dios, dunay consequence, dunay atong paabuton na dili maayong panghitabo sa kinabuhi. Si Jonas maigsuon gisugo sa Dios, moadto maigsuon sa Ninive. Aron magwali dito kay ang Dios na puno na ang pailob o pasinsa sa Dios sa nasod sa Ninive, siyudad sa Ninive. O kinahanglan lamang nga sila mo duol diha maigsuon sa pagpangayog pasaylo pahiubo sa ilang kaugalingon. Maong gisugo maigsuon si Jonas. Mao na ang kabubuton sa Dios. Pero ato nakita nga si Jonas maigsuon instead nga siya moadto sa Ninive, hingsimang siya og miadto hinuon sa Tarsis.
iya yung gisupak maigsoon, di siya maka-afford pag-adto sa Nineveh sa hinungdan nga gidungog na kini nga dapit maigsoon, hilabihan kalisod nga dapit, bangis nga dapit maigsoon, daghan ng propeta nga ngamatay, daghan na magtutuo sa Dios o kini nga nasod wala magsalig ug wala magtuo sa Dios. Mao nang sa kahadlok niya maigsoon, mas gipili niya nga musimang og dalan paingon sa Tarsis. Ug ato nahibalaan maigsoon nga dili to maoy kabubuton sa Dios. Alright. Nakahimo pa si Jonas sa pagkatulog dito maigsoon sa barko. Nakahimo pa si maigsoon sa paghinanok ug pagpahulay maigsoon bisan sa taliwala sa iyang kahimtang nga siya nagsupak sa kabubuton sa Dios. Pero paminaw mo, dili ta maigsoon makalikay sa Dios. Amen. Di ta makalikay maigsoon sa katuyuan o plano sa Dios. Kung ang Dios nag-design o nag-design maigsoon sa atong kinabuhi o nagplano o usa ka butang sa atong kinabuhi maigsoon, dili ta pwedeng makalikay maigsoon sa plano sa Dios. Mao nga Jonas maigsoon ato nakita nga bisan tuod nga padulong siya maigsoon palayo gikan sa dapit din ang Dios nagpadala kaniya. Instead maigsoon siya magsakay og barko, hayahay nga paagi ingon sa Biblia, gikaon siya sa dakong isda ug unya gidala siya ngadto maigsoon sa Nineveh. Natuman ang kabubuton sa Dios. Hallelujah. Amen. All things work together and according to the plan of God for good. All right, for good. Alang sa atong kaayo, usahay dili gid maigsoon sayon. Bisan gani si Jesus maigsoon sa iyahang pagka Dios diha sa unod, diha sa tawhanon nga kahimtang maigsoon. But pasabot nga ang atong Ginoong Kristo doon na siya maigsuoy kasinatian mahitungod sa Dios. Kay siya Dios sa sinugdanan. So wala mawala sa iya maigsoong hunahuna kung unsa ang Dios sa sinugdanan. Kung unsa kagamhanan ang Dios. Kung unsa maigsuon ka inunta ang Dios maigsuon anaa kaniya ang tanang attributes ingon nga Dios. Pero niining tungura maigsuon ana ay dako kaayo nga murag gubat sa sud niya mahitungod maigsoon sa kabubuton sa amahan. Pero ingon sa Biblia, for good, ang butang nga ato na masinati sa kinabuhi, kasakitan man, kung unsa man maigsoon, kaulawan man, kung palitan kawaladon, balatian, kung unsa man maigsoon, ingon sa Bible, for good. Makiingon ba tag-amen maigsoon? For good. Hallelujah. Ambot dili ni masabtan nato. Dili for good maigsoon kung sa imong lawas, imong gibati nga doon na kay sakit, kung maggulgul na ang imo maigsoong tingali imong mga partis lawas maigsoon sa ilawom, kung tingali maigsoon, bisag asa ka mangitas kurdiso sa imong bahay, wa na gisinsilyo, di ka makaingon for good maigsoon. No? Dali lang isulti for good. Usahay bitaw ka lang doon ay mga problema, doon ay dako kay kasakitan sa kinabuhi, doon ay mga suliran nga muduol sa ako, o niya mo share sa ako. Dali lang magsulti nga, saligi ang Diyos, brad, sister. Patuo lang sa Diyos, ang Diyos maayo. Pero may sa hingtungdan, dili sayon. Amen. Dili sayon maigsoon. Pero kung sa Bible, kining mga butang nga kabahin sa atong kinabuhi, aron ma-plaster maigsoon, ma-fit together. All right, fitting together into His plan, His perfect plan. Hallelujah. Doon ay hingpit nga plano ang Diyos sa atong kinabuhi. Mao ni ang tuyo sa Ginoo. Hallelujah. Alang kanato maigsoon, for good. Dili maigsoon ingon sa Bible sa Jeremiah, I know the plans I have for you. Plan to what? Prosper you and not to harm you. All right. Plans to give you hope and future. All right. Plano maigsuon para sa atong welfare, sa atong kaayo. Wala magplano ang Diyos sa atong kasakitan. Wala magplano ang Diyos maigsuon
sa atong kaparutan. Ang tanan maigsoon gidesign sa Dios for good, for our own welfare and good. Sa ato pamigsoon, naaman tingali di nato masabtan, do naman tingali rough road maigsoon nga atong maagian, pero kini maigsoon dili mao ang finality maigsoon sa plano sa Dios. Dili ni mao ang design sa Dios. Parte lang ni sa Dios sa for good sa atong kinabuhi. Kung makasabot na maigsoon. Hallelujah. Amen. Fit into a plan. Sibo gayud maigsoon. So kasakitan, kalisdanan, balatian, fit into His plan. Alright. Sibo na sa iyang plano, apil na sa iyang plano. Amen, maigsoon. Usahay gud kita may maghimo og plano. Nya kung kita maghimo og plano, gusto ta puros lang gid maayo. No? Puros lang yun maigsoon, perfect yun. Puros lang yun sinapiliyahan. Puros yun maigsoon, way apan. Pero sa Ginoo maigsoon, dili ta makaingon sa Bible, kinsa bay makatambag sa Dios. Kinsa bay mas nahibalo sa Dios. Ang ato nga kita masayod lang maigsoon. Pinaagi sa iyang pulong, na kaning tanan butang, all things, unsa nga things, good things, bad things, all things work together for good. Makaingang batag amen, maigsoon. Hallelujah. For good. To those who love God and are called according to His design and will. Gitawag kita maigsoon alang sa usa ka katuyuan o usa maigsoon ka kabubuton sa Dios according to His design, according to His purpose, according to His will. All right. So, but ba pasabot minta pananglitan daghang kag kwarta, no? Anay panahon maigsoon nga murag nakadawat kag daghang panalangin, daghang kwarta. Ay kabubuton gyud sa Ginoo. Praise the Lord. Plano gyud sa kabubuton sa Dios. Inig panahon nga maglisod na ka maigsoon nga wa na gyud kay magkuot sa bulsa, wa na ka maigsoon madaw-daw sa kinabuhi. Unsa may kasulti? Moingon ba ka maigsoon nga ay kini dili kabubuton sa Dios, kini supak sa kabubuton sa Dios. Alright. Could be. Base dili tingali plano sa Dios. Pero maigsoon kon sa Bible, ang tanang butang isig buhat kini og kaayo. Tanang butang maigsoon, work together for good. Alang kang kinsa, alang kanila nga ang Dios dunay kabubuton. Kung dunay kabubuton ang Dios kanimo, dawata maigsoon ang tanang butang sa kinabuhi. Amen. Verse 29, for those whom He foreknew. Alright, atong hisguta maigsoon last Sunday, doon ay foreknowledge ang Diyos sa ato. But pasabot, wala pa ang actual nga balay, pero naa na ang plano maigsoon. Naa na daan ang design sa balay. Naa na daan maigsoon kung pila ka seed, pila maigsoon ka bungbong, pila maigsoon ka tiles ang gamiton. Foreknowledge. Nahibalaan ng daan maigsoon. Naa na tanan nga mga materials maigsoon. Nahibalaan ng daan. Ingon sa Bible, according for those whom God foreknew, nasayra ng daan, of whom He was aware and loved beforehand. Kadtong iyang gihigugma, kadtong iya maigsoon nasayra na daan, kadtong mga tao nga doon na siya plano, ingon sa Biblia, He also destined from the beginning, meaning foreordained them to be molded, all right, aron gamon sila into the image of His Son, that He might become the firstborn among many brothers. So, hinay-hinay baya, gimolta sa Ginoo. Kadang sa Bible na aman ng, we are the clay, God is the potter.
Right? Di baya sayon maigsoon, no? Ang clay o ang potter maigsoon. Mao gid na sila ang major partner maigsoon sa clay. I mean sa pot maigsoon. Mugawas ang gwapong design, mugawas maigsoon ang nindot mahal maigsoon nga pot. Dili lang tungod sa potter. Bisan unsa ka maayong laki nga potter nimo kung wala maigsuoy clay, wala maigsuoy ikapresentar ang potter. Kung bisan unsa pa maigsuon ka nindot sa clay, alright, bisan unsa pa ka maigsuon ka maayo sa clay, kung wala po maigsuoy potter, dili gihapon maigsuon magsilbi. So kini sila mag-contribute maigsuon sa ilang tagsa-tagsa ka mga gifting o sa ilang abilidad maigsuon. Ang clay o ang potter maigsuon, partner ni sila aron mugawas ang usa ka nindot nga pot. Alright. Sa kinabuhi nato maigsuon mo resulta ang usa ka maayong panudlanan. Mo resulta ang usa ka mataho maigsuon nga kinabuhi. Ang usa maigsuon ka galamiton nga expensive maigsuon kung kita o ang potter maigsuon mag-uban. Amen? Kung magkasinabot ang clay o ang potter, mo na maigsuon. O sa hindi makasabot ang clay, kay imbes hapit na mahuman, bungkago na po sa potter. Iya na sang gubuon maigsuon. Imbes hapit na unta na human, iya na sang gubuon, iya na sang kumuton, ibalik niya sa uno. Kay nga naman, doon na maigsuoy mga tibugol, doon na maigsuoy tigali sa ilalom, doon na vacuum, doon na dito maigsuoy murag unsa na ampaw sa ilahom maigsuon. O dili pwede nga maampaw, dili pwede doon ay tibugol nga wa madugmok, mong ibalik niya maigsuon niya, iya na sang pisaon, iya na sang maigsuong kumuton pag-ayo, hangtod gyud nga mahimong perfect gud maigsuon ang maong clay. So ang atong Dios maigsuon siya mao ang potter, kita mao ang clay. Amen. Unya anam-anam kita gitrabaho sa Dios. Anam-anam kita maigsuon gi-design sa Dios. Di ta moingon maigsuon nga ang Dios layo sa ato. Di ta moingon ang Dios nga ang Dios maigsuon nagpasagad og wa magtagad ka nato. Dili maigsuon. Sa potter, ako isulti ninyo, mahugawan ang kamot maigsuon sa potter. Meaning, ang iya maigsuong, di lang ang iyang kasing-kasing, di lang ang iyang huna-huna maigsuon, di lang ang iyahang kaugalingon, iyang kaugalingong pagbati, kundi lakip ang iyang kamot maigsuon. Naka-attach diha maigsuon sa clay, aron gid ma-mold maigsuon ang maong pot sumala sa iyang design. So karong gabi ingon sa Bible maigsuon, kita gimold, to be molded. Unsa daw maigsuon? Gimold kita. Unsay design sa Dios nato? To be what? To be like His Son. To be like the image of His Son, Jesus. So, ang atong kinabuhi, maigsoon, gimold sa Ginoo. Ang atong mga kasinatian, ang atong maigsoong kahimtang, gimold sa Dios. Aron mahimo kitang sama sa anak sa Dios. Hallelujah. He also destined from the beginning, foreordained them to be molded into the image of His Son, and share inwardly His likeness. Inwardly His likeness. Dili maigsuon outward appearance, kundi kining atong inward character, ang atong maigsuong espiritu, mahisama maigsuon kang Hesus. Ambot kung makaingon ta maigsuon sama kang Hesus, nga bisan gilansang na sa cross, unya giludan siya, gipurong-purungan sa tunok, gidugang ang iyang kilid. Unsa iyang gisulti maigsuon? Ang iyang gisulti, Father, forgive them. Forgive them.
Grabe na kaayo maigsoon. Grabe kasakit na ang iyahang gidangatan, ang iyang kahimtang. Pero ang iyahang kinasuluran, nakahimo pagyud sa pagsulti, pasaylua sila. Kaya nga naman, kay giumol siya sa Dios. Hallelujah. Mo na nga kung kita usab umulon maigsoon sama kang Hesus, makabatunta ingon sa Biblia maigsoon og sama nga kahimtang maigsoon sa anak diha sa atong kinasuluran. Inwardly, His likeness. Ang atong pagkahisama maigsoon, mao ang kinasuluran nga kahimtang sa atong Ginoong Jesucristo. Praise the Lord. Makaingon ta, ang atong kinabuhi maigsoon, duol na gyud sa kinabuhi sa atong Ginoo. Praise God. Ang atong kinaiya, duol na gyud sa kinaiya sa Ginoo. Kinsa din mga duol na sa kinaiya sa Dios. Taas inyong kamot. Kato mga duol na duol na ang inyong maigsoong kinaiya kang Kristo. Duol na, taas ang inyong kamot. Kaya kung di pagani mo duol, kumot-kumoton pagin mo sa Ginoo. Kung di pataduol ang atong kahimtang maigsoon o kinaiya kang Kristo, iya pagitang umulon maigsoon. Usahay iya pambungkagon, usahay maigsoon, mubati patag kasakitan, mulatas pata maigsoon o mga kalisdanan, aron nga ang atong kinabuhi maigsoon mahulad sama sa dagway sa atong Ginoong Jesucristo. 1 Thessalonians chapter 5 verses 16 and 17. Always be joyful. Magkalipay kamo sa kanunay. Mao ni ang kabubuton sa Dios. God's will for you who belong to Christ Jesus. Mao ni ang kabubuton sa Dios kanila nga ana akang Kristo Jesus. Unsa daw? First, always be joyful. Amen. Always be joyful. Magkalipay kamo sa kanunay. So ang pagkalipay sa kanunay maigsoon kabubuton sa Dios. Number 2, never stop praying. Ayaw gayud pag-undang sa pag-ampo. Praise the Lord. And thirdly, ikatulo, be thankful in all circumstances. Magpasalamat kamo sa tanan na kahintang sa kinabuhi, for this is the will of God for you concerning Christ Jesus. All right. Pila ka buok o pila maigsoon ka mga decisions nga himuon sa tao maigsoon in a day. Sa usa ka adlaw, pila ka desisyon ang atong himuon maigsoon. Gikan sa atong pagmatas buntag hangtod sa atong maigsoon paghigda sa gabi, pila ka desisyon ang atong mahimo maigsoon. Usa ka libo, 500, daghang desisyon nga atong mahimo sa kinabuhi maigsoon. Amen. Amen ba? Pero niya maigsoon, ingon sa Biblia, kung gusto kita maglakaw diha sa kabubuton sa Dios, kinahanglan maigsoon nga atong pilion kining mga butanga. Kung gusto kita maglakaw sumala sa kabubuton sa Dios, for this is the will of God. This is the will of God in Christ Jesus. All right. Diha kang Kristo, mao kini ang kabubuton sa Dios alang kaninyo. Unsa daw? Nga kita magmalipayon sa kanunay. Always be joyful. Ina imong tawad, tapad, always be joyful. Bisag ganing pagsulti, murag di na ta malipayon. Amen. Always be joyful. Ay, damagan lang ta maigsuog kag may problema, damagan ta maigsuog mga butang nga murag di na ta kasabot sa kinabuhi, tibuok ng adlaw magmugot ta. Murag pangitaon na gyud ang ato kalipay maigsuon, no? Unya irritable na ta, gamay lang kaayong madungog nato, singhag na rayon ta kay nganuman nawa ng imong kalipay.
Mas gipili nimong masuko, mas gipili nimong mo resent maigsoon. Mas gipili nimo nga magsimangot ka. Pili nimo maigsoon magyaw-yaw ka. Pero dili na mo'y kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi nga kanunay kitang malipayon. Makaingon ba mo amen maigsoon? Ug mas buntag ining mata nimo inang imong kaugalingon, hoy, magmalipayon ka. No? Kanang ining atuban mo sa amin, una mo sa amin sa inyong bahay. Sultiin ang tao sa tubangan nimo sa amin. Inahoy, magmalipayon ka ning adlaw. Pahiyom dayon ka. Always, dili may sometimes, always be joyful. Amen. May naay kwarta, way kwarta, be joyful. Naay sakit, way sakit, be joyful. Hallelujah. Nanobra o nakulang, be joyful. Kaya nga naman, always be joyful. Amen. Mo ni maigsuon ang sugo. Dili ni maigsuon option. Kini maigsuon is a command from the Word of God. Sugo ni gikan sa pulong sa Dios, gikan sa usa ka apostolis maigsuon, si Pablo, nga nakasinati maigsuon og dili masukod maigsuon nga kalisdanan sa kinabuhi. Walay usa ka nato dinhi maigsuon maka-contest sa kalisdanan nga na-experience ni Apostle Paul. Wala maigsuon. Priso siya, gibunalan siya maigsuon, na lunod siya sa sakayan, barko, gutom siya, pakaulawan siya, walay usan na ginato ni Jesus tungod sa ngalan sa Ginoo, tungod sa atong pagkakristohanon, walay makatandi o wala maigsuoy makakontest sa kasakitan, sa hardship, sa tanan maigsuong kalisdanan nga naagian ni Apostol Pablo. Pero maigsuon, tanawa, kining tao nga nakasinati o grabing kasakitan, nagdasig ka nato karong gabi, be joyful. Amen. Hallelujah. So, ang ato maigsoong kalipay na sayra ni Apostol Pablo, iyang na-analyze maigsoon, na ang kalipay sa tao, wala magagikan maigsoon sa atong kahimtang sa kinabuhi. Ang kalipay maigsoon wala gidiktar sa sirkumstansya sa atong kinabuhi. Sa iyahang pagsabot maigsoon, ang kalipay dili tungod kay ikaw hayahay. Ang kalipay dili mabatunan sa tao tungod kay anaa ka sa abundansya. Ang kalipay dili tungod maigsoon kay nakapabor ka sa kinabuhi. Kung gisulti ni Apostol Pablo taliwala sa bilangguan, nga gitawag ni prison epistles or prison letters. Sulat kini maigsuon sa usa ka tawo gikan sa sulod sa bilangguan. Si Paul maigsuon nagsulat niini, wala siya sa restaurant, wala siya sa hotel. Gisuwat niya ni sa sulod maigsuon sa karsel. Gisuwat niya ni maigsuon nga hapdos pa ang iyang likod sa bunal sa mga sundalong Romanhon. Gutom ang iyang tiyan, ngit-ngit ang iyang palibot. Apan gisuwat niya maigsuon ngadto sa mga tao sa gawas, ngadto sa mga Kristohanon sa gawas, nagsulti siya, kung gusto ninyo nga musubay o mulakaw, magkinabuhi, sumala sa kabubuton sa Ginoo, be joyful. Always. Magmalipayon kamo sa kanunay. So ang atong kalipay maigsoon, baliko nako, wala gidiktahan maigsoon sa sirkumstansya sa atong kinabuhi. So pwede kang malipay sama kang Apostol Pablo, bisan naa ka sa sulod sa bilangguan. Pwede kang malipay, bisan naa ka sa balatian. Pwede kang malipay maigsoon, bisan naa ka sa kawalan-on. Kaya ang imong kalipay, wala maigsoon gidiktar o wala maigsoon gitukmod
sa kahimtang sa atong palibot o sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Ang kalisdanan sa kinabuhi maigsuon dili gayud malikayan. Ambot kong nabay usa kanato dinhi maigsuon nga wala gyoy kalisdanan sa kinabuhi, way problema ba sa kinabuhi. Doon na ba'y usa dinhi? Kay maghimo tag reliyon kung wa kay problema sa kinabuhi. Ikaw mo'y founder. Kitang tanan maigsuon, doon na gisuliran. Amen. Kitang tanan maigsuon, doon ay kalisdanan nga dili ginato maigsuon, malikayan. Naagyod maigsuon. Mudas magyod kini mga butanga sa atong kinabuhi. Kabahin kini sa kinabuhi maigsuon ang magkasakitan o kalisdanan. Apan ang ato maigsuong tubag sa panahon maigsuon sa kalisdanan. Ang ato maigsuong response maigsuon kini siya maoy magpakita. Kini siya maoy magpadayag maigsuon kung unsang matang sa pagtuo ang anaa sa sulod nimo. Ang imong response maigsuon sa kalisdanan sa kinabuhi mag-determine kung unsang klaseng faith nga naa ka sa sulod sa imong kasing-kasing. Kung dali ka mo react, kung dali ka maigsuon, mo flare up, no? Mamula ka, masuko ka maigsuon, inig-abot sa gamay hangin, maigsuon sa suliran o problema sa kinabuhi, maklaro ang imong pagtuo. Unsay grado sa imong pagtuo. Unsang klaseng pagtuo ang anaa ka sa sulod sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Ang ato maigsuong circumstances sa kinabuhi, kining ato maigsuong mga suliran o problema sa kinabuhi, these are opportunities in disguise. Mao kini maigsuon ang mga butang sa sud nato maigsuon nga maoy magpadayag that demonstrates where our joy is rooted. Kung asa maigsuon, hinggamot ang atong kalipay. Alright. Kung nalipay ka lang maigsuon tungod kay naay imo, nalipay ka maigsuon kay nakapabor ka, nalipay ka maigsuon ka maayo ang tanan sa imong palibot, buti pasabot diha ang gamot sa imong kalipay. Mabaw nga gamot sa kalipay. Pero kung malipay ka maigsuon in spite of, bisan pa kung naa ka sa kalisod, kung ikaw malipay maigsuon sama ka Apostol Pablo, bisan kung naa ka sa kangit-ngit sa kinabuhi, then and then makita maigsuon nga ang gamot sa imong kalipay wala magsukad maigsuon sa kahayahay, wala magsukad maigsuon sa pabor, kundi ang imong kalipay nagsukad diha sa Dios. Pagpaka daw natong Ginoo maigsuon. Hallelujah. So kining kalipay maigsuon, baliko nako, supernatural joy na kinahanglan kini maigsuon og supernatural empowerment sa sugod nako nato maigsuon. Kung experience tag supernatural joy, then this requires a supernatural empowerment sa atong kinabuhi. Alright. Dili na basta supernatural maigsuon, meaning dili na siya natural, no? Wala na siya maigsuon in the realm of the natural. So, ang kalipay nga akong gisulti ninyo, mura man nagbuang ba kanang supernatural. Dili maigsuon natural nga kalipay. Kita kag buang bisan maigsuog makitag bahog sa pasawan, kaon niya makatawa, lipay, mo nakalug, nakatok na. Oo. Unsa man na maigsuon? Walay rason, dili maigsuon, dili reasonable o rational maigsuon nga kalipay. Dili maigsuon normal nga kalipay, abnormal nga kalipay. Kanang buang. Okay. Matulog maigsuon sa daprisdan, lipay na. Oo. Maka sulot lang maigsuon bisan pag gisi-gisi, lipay na. Kaya nga naman, dili siya natural. Pero dili ni but pasabot nako maigsuon. But nako pasabot kini gitawag supernatural. Dili ubos sa natural maigsuon.
pero labaw sa kinaihan, labaw sa natural maigsoon nga kalipay. Kay ang kalipay natural maigsoon tungod kay nakaangkon ka o kaayuhan, tungod kay naa ka maigsoon sa maayong kahimtang, tungod kay, pero ang kalipay supernatural maigsoon, bisan wala kay imo, bisan na sa kalisdanan, bisan na ka sa bakba maigsoon, walog sa landog sa kamatayon, hallelujah, magpabilin ang kalipay sa imong kinabuhi o kasing-kasing. Nganuman, kini nga kalipay maigsoon dili natural, kini nga kalipay supernatural. Amen. So what we all need is this kind of joy, that supernatural joy. Kanang supernatural nga kalipay maigsoon. Di na madawat nato maigsoon. Nagkinahanglan ka na og supernatural po maigsoon nga empowerment sa kinabuhi nato. Nagkinahanglan maigsoon og gahom sa Dios sa soul nato nga maka-supersede mulabaw maigsoon sa bisan ingon pa sa Bible utsa to na dili matugkad maigsoon sa tawhanong huna-huna. Alright. Ang kalipay sa Dios maigsoon dili matugkad sa tawhanong huna-huna. So nagkinahanglan tag supernatural joy maigsoon that requires a supernatural empowerment of the Holy Ghost. Alright. Maunay trabaho sa Espiritu Santo. Maunay rason nga nung gipadala maigsoon ni Jesus ang Espiritu Santo nato para habulan ta maigsoon sa kalipay, taliwala maigsoon sa atong kasakit. Habulan ta sa Dios sa kalipay, taliwala maigsoon sa atong makapaitan nga nasidati sa kinabuhi. Ang tinuod nga kalipay nagagikan sa Dios. Juan 15:11, John chapter 15 verse 11, I have told you these things so that you will be filled. You will be filled with my joy. Mao ba ang atong gusto karong hapon maigsoon? To be filled with God's joy. Praise the Lord. Kanang kalipay sa kalibutan, mawa ra na, kanang kalipay sa kalibutan, dali ra na maigsoon, dali ra, mahubas ra dayon na, mawa ra dayon na, mahilis ra dayon na maigsoon, dili na mulastar og dugay maigsoon ang kalipay sa kalibutan. Naa kay kwarta, pagkahurot sa imong kwarta, wa na kay kalipay. May mong lawas, taon-taon maigsoon, mubati kag sakit sa imong lawas, wa na kay kalipay. Alright. Pero ingon sa Biblia maigsoon, I have told you these things so that you will be filled with my joy. Mapuno ka sa akong kalipay. Yes, your joy will overflow. Dili lang puno nga kalipay, apan mag-awas-awas nga kalipay. Pagpakan daw natong Ginoo maigsoon. Hallelujah! Muna'y gusto nako sa Ginoo. Lord, ayaw lang ko puna sa imong kalipay. Kanang giingon nimo nag-awas-awas nga kalipay. Hallelujah. Yang giingon maigsoon sa lain nga verse, gidefine ni Jesus maigsoon these things by saying, if you remain in me and my words remain in you. All right. And your joy will be full or may be full. Unsa daw? Ang tinuod nga joy is from God. All right. Ang tinuod nga kalipay maigsoon is found in the presence of God. Sa presensya sa Dios maigsoon naa ang tinuod nga kalipay. Amen. Amen. Mugawas na gani ka sa presensya sa Dios, mawala ang tinuod nga kalipay. Musod ka maigsoon ilalom sa landong maigsoon sa presensya sa Dios, makabati ka og kalipay. Hallelujah. Yung anak na maigsoon, sa sulod maigsoon sa presensya sa Dios, adunay tinuod nga kalipay.
dunay kalipay maigsoon sa Dios diha sa iyang balaang presensya. Pila nato iniksoon nato dinhi simbahan, unya magsimba ta, magdaig ta maigsoon sa Ginoo. Dunay kalipay maigsoon sa imong kasing-kasing. Amen. Dunay kalipay nga dili ma-define maigsoon sa tawhanon nga definition nga kalipay. Dunay kalipay maigsoon nga mutagbaw sa imong kasing-kasing nga dili nimo mabati maigsoon sa kalipay sa kalibutan. Talagsaon nga kalipay maigsoon. Kalipay nga gikan sa Dios. Kalipay maigsoon ilalom sa presensya sa Dios. Hallelujah. Mo nang akong nakulangan kag kalipay unsa imong buhaton, you need to be in the presence of God. Amen. Wa kay kalipay, murag layo rag kalipay sa imo, paduol sa presensya sa Dios. Mabati nimo pagbalik maigsoon. Ang tinuod nga kalipay gikan sa Dios. As you are with the Lord, your joy increases. Mag-uswag ang imo maigsoong kalipay sa diha nga ikaw magpabilin, diha maigsoon sa Dios, sa presensya sa Dios. Spend time in God's presence. Spend time in the Word of God. And joy will overflow. Mag-awas ang kalipay maigsoon sa diha nga kita magpabilin sa presensya sa Dios, magpabilin sa pulong sa Dios. Atong palakpakan ang Ginoo, ang Dios magapanalangin kanato.